Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 12, bersikulo 44 ngadto sa 50. Unya si Jesus misultig kusog, ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kung dili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon sa kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini, dili kuhukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundi aron pagluwas niini. Adunay mo silot niadtong magsalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti pauon niya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.